Gipaubos na sa Code White Alert ang dakbayan sa Mandaue tungod sa nagsaka nga mga kaso sa dengue. Sa Gipaubos Health Advisory Series of 2024 number 001, gipasabot ni Dr. Dibra Maria Katulong, Mandaue City Health Officer nga ang pagpaubos sa dakbayan sa Code White Alert subay sa nalatid sa Administrative Order number 2008-0024. Kamaoy mo palihog sa Integrated Code Alert System for the Health Sector. Ipasabot ni Katulong, ubos sa Code White Alert, mamahimo na maggamit ang resources gamhanan sa dakbayan aron masiguro nga matanyag dayon ang gikinahanglang serbisyo. Subay sa nini, buksa na usab ang mga dengue fast lane sa tanang health facilities nga nahimutang sa dakbayan subay sa nalatid sa lagda sa Regional Circular number 2024-0104 sa Department of Health. Sa Health Advisory gitahasan ng Mandaue City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mopahigayon og rapid health assessment ug mopahigayon usab og mga emergency response activities kung gikinahanglan man. Sa talaan sa Mandaue City Health Office nakatala kinig 520 ka mga kaso sa dengue sugod sa Enero hangtod sa Setyembre 1, upat nini ang nakalas.